Akong balikon, butyaga ni Vice President Sara Duterte nga ang iyag amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte ni voluntaryo nga mamahimong abogado sa iyang legal nga mga problema. Lakip na ang mga impeachment complaint batok ka kaniya mga kabombo. Siya Sara Duterte nagatubang og tulo ka impeachment complaint sa pagkakaron. Ang pinakauwahin ini nga gisangat sa nakalabay nga mga simana sa mga Katoliko nga pari, relihiyosong grupo og mga abogado, mga kabombo. Labad ang ulo ani ni Sara. Kaya daghan na kay sa mga giatubang ron nga impeachment, mga kabombo. Sa ilang Christmas Eve dinner, ang Vice Presidente mingon nga ang iyang amahan ni palayag og kabalaka og nangutana bahin sa kahimtang sa iyang mga problema sa impeachment. Matod pa sa Vice Presidente nga ang iyang amahan gusto nga maoy manalipod niya, maoy mulaban niya sa iyang giatubang karon nga mga kaso og nagpaabot na lang sila sa formal articles sa impeachment gikan sa House of Representative. Matod pa ni Vice President Sara nga masaligon siya nga wa siya nalapas sa balaod. Wala kuno siya nalapas sa balaod bisan pa man sa pasangil nga nawari-wari niya ang iyang confidential fund. Bisan pa man sa mga pasangil, mga kabombo, nga wa kuno magasto niya og tarong ang iyang confidential fund, mga kabombo. Gipangitaan siya asa man iyang 600 million kapin ka confidential fund asa kuno padung, mga kabombo. Dapat to'y gasto pag pahimo og libro mahitungod sa friendship, mga kabombo. Dako kuno kayo og gasto pagpahimo sa libro nga dihang siya pa mo'y DepEd Secretary ngatong panahon na. Unya sultian ko kamo, dako akong pagtuo nga kining mga tawo nga nagpaluyo sa impeachment batok ni Sara, ila gyud buhaton ang tanan kutob sa ilang makaya aron mapalagpot si Sara Duterte sa iyang pwesto, mga kabombo. Kay kung dili nila mapalagpot si Sara Duterte, kay kung dili nila mapukan si Sara Duterte, delikado og masumbalikan sila sa ilang gihimo. Kung di nila ma-impeach si Sara Duterte, basin og tuloy-tuloy na ni nga mupuli ang mga Duterte sa Malacañang kung pananglitan dili nila mapa-impeach si Sara Duterte, mga kabombo. Nakabanter bakos mga netizens tawar ng Facebook ug ang TikTok, mga kabombo. Kasagaran majority ang mga netizens puros man pabor ngadto kang Sara Duterte, mga kabombo. Og dili nila mapukan si Sara Duterte, mosamot kasikat si Sara ani. Mosamot kainit ang suporta sa mga tao ngadto sa mga Duterte kana kung di nila mapa-impeach si Sara. Kaya kung naobserbaran, kini si Tulfo, Senador Tulfo, murag nisulbong rabang pangan ani. Kung dili Sara, Tulfo kuno. Maoy himuong presidente, mga kabombo. Mao ni mubangga sa mga Marcos pohon di ay, siguro posible, mga kabombo. Onya, gitanaw karon sa PNP nga bakwion ang ILTAF sa Vice Presidente nga si Sara Duterte. Bakwion iyang license to own and possess firearms. Di man ka makapalit og pusil. Dili ka makabitbit og pusil, dili ka pwede makaangkon og pusil kung wa kay ILTAF. Posible kunong bawion sa PNP ang ILTAF ni Sara Duterte human iyang gihulga si Presidente Bongbong Marcos Jr. nga iyang ipapatay, mga kabombo. Mato pa ni PNP Brigadier General Jane Fajardo ni butyag nga gitun-an sa Firearms and Explosives Office kon ang mga kaso nga gipasaka batok kang Duterte nahilakip ba sa Republic Act number 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act, mga kabombo. Ang PNP mamahimong makaribok sa imong ILTAF tungod panalitan ikaw makonbikto ka sa krimen o baka nagpabaya ka, nadakang armas sa armas nga way saktong permit o sa mga lugar nga gidili, mga kabombo. Mamahimo ka matangtangan o mamabakwian kag ILTAF, mga kabombo. Sa miaging buwan si
Vice President Sara Duterte mihulga nga doon na siya gikaistorya nga assassin nga iyag ipapatay si Bongbong Marcos, Lisa Marcos o si House Speaker Martin Romualdez kung panalitan mamatay si Sara. Kay matul pa ni Sara Duterte nakadawat sa hulga sa kinabuhi o iyang gipasanginlan nga naihulga iyang kinabuhi, iyang gipasanginlan ang pamilyang Marcos mga kabombo. Mada pa ni Fajardo nga naghuwat na lang sila sa resolusyon may labot sa pagbakwi sa lisensya sa armas sa Vice Presidente mga kabombo. Sayuha sa gisungag sa mga Duterte ang Marcos. Layo pa kayo ang 2028 nga eleksyon. Sa sayong bahin sa tuig 2022, ilan ang gisungag ang mga Marcos. Bubintaha ang natong gisungag nila 2026. Paingon baka sa 2027. At least gamay lang ang panahon para mag 2028 eleksyon. Layo pa kayo ang eleksyon sa pagka-presidente mga kabombo. 2022 pa karon napay upat ka tuig ang paaboton. At tulo lang ka tuig kapin ang paaboton. Before mag-presidential election, sayo kayo gisungag sa mga Duterte ang mga Marcos. O sinetabo, kuan, kini ang pangitaag pamaagi nga lisod-lisuron gyud maayo si Sara Duterte mga kabombo. O nya na okay po ang kini ang war on drugs ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mga kabombo. Kung wala palang unta gi-head-on collision, kung wala palang unta gisungag sa mga Duterte ang mga Marcos, dili unta mabutang sa alanganin ang karira sa politika aning Sara Duterte mga kabombo. Buhaton gyud kutos makaya ug unsay mahimo na nila kini mga katbang sa politika ni Sara nga gub-on gyud siya tamans ginahawa. Palagputon gyud siya sa iyang pwesto hangtod gawa na siya gahom. Aron ini ka 2028 mga kabombo, sayo na lang kayo sa mga Marcos ang mopuli o kinsay ilang kandidato nga ipuli ni Bongbong Marcos mga kabombo. Dito man ni gasugod gud sa People's Initiative. Sa diyang dunay rally sa mga maisog mga kabombo. Si kanhi Presidente Rodrigo Duterte, every time dunay rally sa mga maisog, birabirahan man si Bongbong Marcos. Birabirahan si Bongbong Marcos hangtod niya kining panag-away, panagbangi ni Sara Duterte o ni Bongbong Marcos, collateral damage na lang na sa gihimo sa kanhi Presidente mga kabombo. Kining pagtago-tago ro ni Attorney Harry Roque, kining pagasikop ro ni Pastor Kibuloy, kining pagpiit ron pagdawit sa pangan ni Senador Bato de la Rosa o Senador Bongo, may labot na sa war on drugs, collateral damage kini. Mao ni ang resulta sa kanunay nga pagbira, pagtira, pagsaway, paglampurnas og maayo pagsaway ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ngadto kang Bongbong Marcos every time nga dunay rally sa mga maisog. Ambot og napabay rally ron sa mga maisog. Wa naman ko nakadungog nga naapay rally sa mga maisog mga kabombo. Kaya kining SMNI, kining kang Kibuloy mga kabombo nga SMNI, dili naman mo cover sa rally sa mga maisog. Si Duterte, dito siya napungot regarding aning People's Initiative kuno mga kabombo. Samutan pa nga nakita ng presensya sa taga-ICC nga naa diri ron sa nasod sa Pilipinas sinungdan nga wa kauyon si Duterte ani mga kabombo. Og tungod niya na nagkatay-katay ng isyu. Niabot na sa punto nga giukay ang confidential fund ni Sara Duterte. Naabot sa punto nga gipatawag ang mga staff ni Sara aron hisgutan asa padung ang iyang confidential fund mga kabombo. Hasta po kining hisgutanan sa kanini ang war on drugs giukay po sa House sa Quad Committee mga kabombo. Katuhing taon nga igo ramituman og unsa instruction sa war on drugs. Gatsabaw-tsabaw in taon nga to karon sa Kongreso. Human gipatawag sa mga magbabalaod. Di apoy mga lawmakers, mga magbabalaod nga grabe ka authoritative nga mangutana sa murag pagkasab-an na ang mga resource person. Pero di sila kahimo nga to kang Duterte. Kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte
Di sila kahimo pagpangasaba. Ha? Sultian ta mo prangka pagkaistorya. Kini mga kaatbang sa kanhi presidente nga si Rodrigo Duterte nga mga magbabalaod. Ako i-refer sa mga senador o sa mga congressmen nga kaatbang ni Duterte. Sultian ta mo, mura mog kugmo. Mura ra mog kugmo nga gilugit sa ilong ni Duterte, gilingin-lingin o gipatuyok-tuyok ra siyang pad mga kabombo.